malipayong pag-abot sa lungsod sa Santo Tomas. Popular nga lungsod sa probinsya sa Davao del Norte nga adunay 19 ka barangay nga mas padayong giila sa katawhan o sa mga turista. Matuod nga ang Santo Tomas usa ka lungsod nga palaran tungod sa mabungahong panginabuhian ilabi na sa maisan, kasagingan ug sa halapad ni ining humayan og mga kayutaan. Abunda ang munisipalidad sa kinaiyahang gasa sa kahitasan. Garbo sa Santo Tomas ang mabulok ni ining kultura nga nagahatag og bili sa matag miyembro sa katilingban. Maong bisan asa kamandikan, tinuod nga ang Santo Tomas imong balik-balikan. Tara, suroy ta sa mausbagong Santo Tomas.